Ngano daw lagi mo tigom og kwarta? Na ay tulo ka rason ngano ta mo tigom og kwarta? Primerong rason is para sa imuhang emergency. In kaso lang na ay mahitabo sa imuha, na akay kwarta na magamit para sa imuhang mga emergencies. Dili ka kinahanglan mangutang. Kay kung mangutang ka para sa emergency, remember, wala na siya income generating. Emergency, dira masulod ang imuhang hospitalization, tambal or medication, and uncertainties. Uncertainties kanang mga mawad at tagtrabaho, nagkasakit ta, dili ta ka duty, tungod kay dili ta ka duty, wala tay income madawat for that particular day. Pila ba dapat ang kandidad ana? At least 3 to 6 months worth of your expenses. Kintahay ang expense nimo kada bulan, 10,000 so matotal. You multiply that by 6, dapat naa kay 50,000 sa isa ka bangko for your emergencies. Para in kaso lang na mahitabo, naa kay 50,000 na pwede nimo mabunlot o magamit nimo dayon para dito. Ang mga tao na wala nagtigom og emergency, sila tong permanente maka-experience og emergencies. Ang mga tao na niandam og emergency, dili nila ma-feel na naay emergencies. Ikaduha na rason ngano ta mo tigom og kwarta kay para sa tuang investment. Dere masulod ang mga growth funds, mga investment sa Pag-ibig MP2, time deposit, ana. Ang kwarta na mutubo kaysa ikaw ang mutrabaho. Dere pod masulod ang mga business opportunities. Kung naa kay mga negosyo na pananaw ni mo nindot, asa gi ka ng kwarta? Dere. And lastly, dapat naa po kay i-allocate para sa imuhang education. Lastly, ngano ka nagatigom og kwarta para sa imuhang mga luhok? So in ani ang reason ngano ta mutigom og kwarta? Para klaro, unahon nato ang emergency. Sunod ang investment. Ulahi ang desires. Ang ginahimo sa uban, baliktad. Ginauna ang desires, sunod ang investment, ulahi ang emergency. Kung sa may spelling, patay.